Lima ang nasikop, diin tulo kanila mga menor de edad atol sa gipahigayong checkpoint sa Barangay Muhon, Talisay City, pasado alas 10 kagabi. Giila ang mga suspetsado nga sila si Jevin Abastillas, 20 anyos, usa ka habal-habal driver, kinsa nakuhaan og usa ka medium pack sa gituhoang shabu. Wilmar Sayinga, 19 anyos, kinsa nakuhaan usab og usa ka gamayng sachet sa gituhoang shabu. Nakuhaan usab og usa ka dakong pakete sa gituhoang shabu ang usa ka 17 anyos nilang kauban. Samtang usa ka gamayng sachet sa gituhoang shabu usab ang nakuha gikan sa usa ka 16 anyos nga lalaki. Ang nag-inusarang babaeng dinakpan kinsa nag-edad lang og 14 anyos, nakuhaan usab og usa ka medium pack sa gituhoang shabu. Matod sa Talisay City Police nga samtang nagpahigayon sila og checkpoint sa maong dapit, dihang nabantayan nila nga may naghaguros nga duha ka mga motorsiklo. Ni minor sila dihang nakabantay sa maong checkpoint. Nakuhaan ang mga suspetsado og mga pinakete sa gituhoang shabu nga gibana-banag mo balor sa kapin 300,000 pesos.